Hapon na, dahil pa ako nagkakampalan. Pungal. Nabalangan ko kan silpon. Mauli na daw ako. Hilong ko daw kung anong isira sa araw. Ma, anong isira? Danay daw si mama. Wara oh. Ay, huni pala. May isira na. Yan, tranquilo talaga. Nagparasil po na pag uli, may isira pa. Ma, ano ulam? Sasisas. Ano kayang isira? Hay daw sumama ko. Linutuan na pala na akong isira. Push niya sa cellphone. Yung isira cellphone, no? May isira man na cellphone na eh. Tikurasa naman si mama. Kakahiling sa Facebook. Nahiling niya so trending. Sinining be. Wag puro cellphone. Galaw-galaw din. Yan. Bakaw. Yung ilinagdigdi, oh. Yung isira mo, tamarabas ka. Sige mo sa nangyayang cellphone, mauli ka makakanya. Isira mo nga cellphone. Yung pala. Tapos niya. Tindi ni mama. Sala ininining ba? Kan mga puro cellphone galaw-galaw. Masira man ang cellphone. Cellphone. Yan. Mabakal sa akong sardinas. Yung nasisira ko. Si mama. Nestang kita sira cellphone.